Mga igsoon, tinuod ba gayud nga Dios si Kristo? Tungod kay aduna man gyud tayo mga igsoon nga mga protestante, ilabi na ang Iglesia ni Kristo nga gitukod ni Felix Manalo ni adtong tuig 1914 nga dili motuo nga si Kristo Dios. Mga igsoon, ang ato ang pagtuo miingon nga si Kristo mao ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Usa siya sa pagkadiyos sa Amahan. Siya ang pulong sa Dios, ang bugtong anak sa Dios. Sugod sa iya pagkatao, naghupot siya sa duha ka kinaiya, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Sa Biblia kung atong paklion, aduna ba kitay kabasihanan niini nga si Kristo Dios? Ang tubag aduna. Hebrehanon 1:8, mismo ang Dios Amahan mitawag ni Kristo nga Dios. San Juan 10:30, si Kristo mingon, ako ug ang akong amahan usara. Si Jesus sa dinhi pa siya sa kalibutan, daghang mga milagro nga iyang gibuhat ug usa kini kadakong pamatuod nga siya Dios. Una, dito sa kasal sa Cana, San Juan 2:1-11, diin ang tubig iyang gihimo og bino. San Juan 6:1-15, ang pagpakaon niya sa 5,000 ka tawo gikan sa 5 ka piraso nga pan ug 2 ka piraso nga isda. Ikatulo, ang paglakaw ni Jesus sa ibabaw sa tubig. San Juan 6:15 ngadto sa 21. Usa kini ka pamatuod nga siya Dios. Mga igsoon, ang Dios dili tawo. Apan dili ta makabuot nga ang gamhanang Dios magpakatawo. Kay si Kristo ang Dios mianhi man sa kalibutan tungod sa iyang dakong gugma kanato ang pagluwas kanato. San Juan 3:16. Mga igsoon, unsa man ang pagtulon-an naton ining Kristo nga nagpakatawo ang bugtong anak sa Dios. Nga bisan sa iyang pagkagamhanan, siya nagpaubos, nagpasakit o nagpakamatay sa krus tungod sa iyang dakong gugma kanato taliwala sa iyang pagkagamhanan. Apan kita hinuong mga tao magpaka-Dios, ilabi na kung makapuputa og gagmay nga mga posisyon. Hambugiro na kaayo ta. Mga igsoon, si Kristo mo ang buhing saksi diha sa pagkamapawsanon. Kay matud pa sa usa ka banggitan nga speaker, tuldok rata ni ining kalibutan na. No, bisan kumingking, wala gyud ta nakatungkad ni Kristo.